radyo. Nasa numero 1, RMN. Feel mo to? Feel mo to? RMN Drama presents Kuwen Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kuwen ako ang pasultihon. Tulumanon sa nagkadaiyang mga huna-huna bahin sa tikmo ug tanghaga sa kinabuhi sa tao. Kaysa lumba ning kalibutana, dili man ang naguna ang mudaog, kundili kadtumang mulahutay. Kuwen ako ang pasultihon. Dalit sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, hello, kumusta? Niyan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then, my partner ka pong diri, si Juan Ditayad. Okay, asap kita. Always say a prayer, mga kisyon naman. Importante nga ito panalangin nga ito sa labaw magagawam. Lord, thank you kayo sa mga grasya ang imaghihatag ka na mo. Thank you kay Lord. Okay, manood din ang maglangan. Ang atong suwat tampo dahil nga ito at imanong karon. Pinadakinis usak lalaki nga mapatago lang sa ngan nga andot. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sinder si Andot. Kini ako problema bahay ni sa kong anak sa una na kong ikapuyo. Kung ano na problema ako anino, inaniyaw na ko pagsugod ng mga panghitabo ha. Si tatay may payag nga daplin sa baybay. Itukod niya para kang nanay. O kami kabus apan may kalipay nganhi daplin sa baybay. Inikahanaw sa adlaw sa akong kalimutaw. Nakita ko si tatay, siya nangandam sa iyang pulaw. Pinanggang sakayan, padulong si tatay sa sidlakan. Bugsay, padulong sa law tatay. Anaman kanimo ang among kaugmaon. Manamilit na kami kanimo o tatay ko. Hinaot paunta nga ikaw makakuha og daghan nga isda ron inikabugma duna kita'y ikasuwa. Na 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 na. Day, kaniyot lang, day. Ako ablihan pultahan, day. Ay, pastilan. Uy! Pastil ka dakat ko ni mo gipambalitaon mo, prade ka? Ay, sama di ay. May alsa ko ani be, bukatas akong gidakyod. Day ba muy po ni mo kabot? Mo ka musulti taon nga mong prade taon ka karon, oy. Ngano man og musulti ko nimo na kay kapuno para pangumpra? Hilom diha andot oy. Asahan na kuno ni be, aron ni pahimutang dito. Oh, yes, day. Kailangan ko di mo panghupaw. Mapalid man sang naong tanim mo.
Ay, kabala ka day. Mapalig rin ang naon na mo. Dali rin na pagitaon. Iuli din na sa makakita. Nga naman, way gusto mo hipos? Ay, sa pagidaan. Ay, ipuson mo ng tsura ni Woody. Ikaw pa? Ay, kabala ka day. So, siguro kung ipuson yung kina, ibutang na sa kanang dik malata. Dut, bagay ba ta, Dut? Tagay ko usa na kamot, be. Ay, sa saba day. Ikaw ba, bida? Ganahan ki kong tanaw day og sa puton ka. Ang ganong ganahan man kuno ka. Kay magwapa kang samot. Bot! Bitaw day. Ang imong kagwapa murag perlas sa silanganan. Bot! Tinuod lagi na. Ang imong kanyag murag diamante nga nagilak-ilak. Bisan pag burnout siga gyapon. Samot nga bot! Sige di ka mo to. Bida. Porbida, magpakamatay ko karon dayon day. Puslan man nga di ko mutuhan, magpakamatay na ko. Magikog ko. Hindi ko silyo, oh. Ay, sakita sa nang kutsilyo gikog Oh, ay. maghikok ka. Ay, sos mo. Ang bakos sport lord dayan niya itong bahay, ha? Aron siguro yung kung umatay. Unya kay second floor man ning atong bahay, unsa man nimo pagkamatay ana? Kaduha ako kong ambak, di mag-floor na lang. Ang fourth floor na di ba? Sapi dirt. Gusto ka man kahang maghikog, mas may patingalig magpaligis ka andot oy. O di ba? Clorox, hutdatog inom ang Clorox. Hutdag ito ha? Uy, si sir! Bot! Pre, Angkat, pre. Dangkat ta. Iwan na. Atang sa lang butilya. Nilanta mag-puring-puring ug wine. May nang way baso. Dito inom. Wala man yung uso. Tagsa naman gito. Atang sa butilya lagi. Oh, imo sa pre. Salamat pre. Gini, pre. Bugnaw kayo. Lagi. Lami yun ang Bantay ko fighter wine imnon isuso. Minaw, pre. Mm-mm. Bantay ko ni mo, pre ba? Saan na ba? Ako may mahanggad din mong inom, pre. Bitaw? Karon, ikaw may mahanggad na ako. O lagi. Lagi mo nagtuna sa tingali kay problema, pre. Mura ba na ako, bantayan mo, basta magada-gada kag irura ko. Irura ko yung problema, doon na kay problema. Na, bitaw, pre. Dahil pa ko. Hulman to si Ilmia ka din. Ita mo kagubot, pre! Pre, bitaw, pre. Pre. Binaw, Bida. Doon ako problema sa akong usak anak. Nga di ka anak, pre? Ito, ator. Katungkuan? Ay, sapo. Katungkuan? Ayaw taon, pre. Pre, nya. Oh, pre, anak ko. Kisa, Dili kang tina, pre. pag kay boss ako pukutan lagi po ano Ay, sus. dagkat kay na Eh, abot mo pasabot pre nga may anak kas gawas ha Mao ko ni istorya, pre. Ano mo gani? Sa dili pa mintina, no. May uyab ko nga stress siya. Nagbuwag mi kay mikuyog siya, guyab niyang foreigner. Biyaan niyang among anak. good pre patay no Malagi. Mao na, pre, pero bisan gibiyaan niya ang akong anak. Biyaan ko sa kong unang hinigugma. Nakigbisog yapon ko, pre. Mao nga milarga ko ni Cebu aron anhi ko din mangilad. Ay, mangilad ba manimpade ay. ay mahinumdum sa ko pagpangilad mo sa una unya imong anak asawa man Bilin ako sa kong inikanan, pre. pero kay Boston na pre nga may anak ka sa unang uyab ni mo pre Mao na ako problema. Pre, kay wa pa siya. May bawang libog, lagi ko saon ako pagsulti. Basta yung tiyatao niya, ang saon ko niya, himoon ko niyang katarungan, nga buwagan ko niya, mahal ka na Kustina, pre. blog pre sultihan din na mo pre ha sultihan din na Ano po ko, pre? Madlo ko, pre. Madlo ko. ano man Basta ginigasayod diya nga may anak ko. Buwagan lagi ko niya, ha? Plano ra ba tao na mo pakasal, misunod to, igapit na ba ya? patay pre kundi ka mo sultihan na pre ikaw lay mag-anto sana pre Oh, pre Terso. oh sultihan na lang pre o kung dili ka maglisod ba ipagi lang sa pananglitan ang tanan ha para may bawa ka og unsay iyang status Singan, pre. pagi lang ba sa pananglitanan ba Pananglitanan? Recorded by X Thunder Gaming.
Ginauna na kong maayo gisulti para terson ako, pero ang tinuod yun, ay kulbaan yun ko. Mga sadyang katubang mitina. Katul tuton landot? Wa man day. Ako lang kining kanang. Saman, may kumpisal ka? Sulti na. May babae ka? Sulti na. Kaysa pag-ihaw naman ako ninyo daan. Ay sus, riak baya siya dayon. Murag karon pa. Dot, peaceful kay kong pagkatao, Dot. Pero kung ako na gani binuangan, kung ako'y agrabyado, murag itag yukri grasya, Dot. Gubat niyang labas na to, Dot. Kuan, wow. Sulti lagi, sige na. Masaya nang buot ni mag-isulti. Kuan day kining, day padanglit ba? Magkabuwa kita, padanglit ha? Kung sa yung buhaton? Ipabarang ta ka. Ha? Pananglit raman na. Unya day, padanglit ba? O ako ba? Ano man, unsa man ka? Kuan ba? Padanglit ba? Na ako. Na kay babay. Ini katug, ni mo putlan takas tumoy. Padanglit raman na day. Pananglit gani. Kanang putlan takas tumoy, pananglitan raman sa gihapon ng ako, Noon niya, pananglitan o matinoon na day. Matinoon sa nagputol. Ha? Kanang labaha, nahibaw naman ka kung sa'y gamit, di ba? Para barbas naman na. Ay, para barbas bitaw na day. May kinahibaw ka, para barbas. Pero ang ako, baka nang mamarbas day ka. Ano, tagas kayo, ha? Huwag mo kayo bungot. Ngano, ang bungot ra di ay barbasan, Dot. Panay kaning pananglitan, bagod ba? Unsa magyodot? Isulti na lang kuno na, Dot. Ano lang kuno sig paagyan ng pananglitan, diha? Kuan ba day kanang pananglitan o nakoy anak, ha? May anak kas gawas? Mapapananglitan ra, alam. Lagi, abi na kog. Ay, Ano ka? tubig. Ha? Tubig. Matulog tali, matulog. Anak, istoryahe ang imong pananglitan, ha, kay na. Ano man day? Basig maputol ko ng imuha. Pananglitan lang ba? Pagka-kidor oy, akong cellphone, bagting man. Uy, hala, si Badardir, manday na ako, ang akong inahan nga malulutan tao ng nanawag. Hey, upaan ko, na. Problema naman sa dikas, kwarta taon, akong mama taon. Bidan, nanayan ako. Tubago na ko, be. Hello, Nay Sita. Nay! Hello, Dot, andot. Nay, matter the what, ha? Kano sa man taon ka mauli, doy. Ang imong anak ay, sige hilak, nangita nimo. Naunsa man ka? Nalimot na lang ka na mo, dire. Wa naman kay paramdam o buhay pa baka diha. Buhi pa ko dire day, oy. Naunsa man taon, Mao gani, unya nga nung wa man ka magparamdam. Kuhan ko day, medyo ang linya ba? Busy kayo? Busy ka linya day? Ha? Busy ang linya? Bising linya, luklong tanong ka diag kalima? Anong na busy man ka? Doon na kay laing giatim man diha? Oy, wa, nay, oy. Siguro kang wa? Wa, lagi eh. Yung anong dili man ka mo uli dire ka diyo? Ay, busy palagi, nay. Busy sa imong mata. Mga na me ha? Nay? Mga na me. Akong kauban ang imong anak. Yang imong anak ko, ganin na rin sige pangita ni mo. Kuan, kining, Hello, Tay? Uy, nak, it's you that? Yes, ako ni Tatay na kung gwapo. Sila, huwag gitawad ka mausap na ko, liwat gyapon kang tatay ni mo. Kumusta naman ka ni anak? Ay, ni Atay, nag-antusin taon sa tumang kagwapa. Buhot sa ito'y. Tatay, manami si Lula kay ingon si Lula imo kuno kung pakanunog ice cream. Nga imo pa jud kung pakano pasakyon og tarak-tarak sa nga mudagan. Ay, oo, ay problema na day, tarak-tarak na lang. Basta tataya. Ay, lagi. Unsa to na? Hala, si Tatay, nag-dream ka, Tatay? Unsay na dream na? Mura manggudugwa ka sa imong kalibutan, gudwa ka sa kalibutan. Murag naapa ka sa imong dream. Ano lang imong kasulti, Dot? Sige, pre, tawagin niya ako ko sa pre, sige, bye. Kinsa to, oy? Unsay nga anday? Kinsa to? Ay, ako anday, si Pritikong. Ay, mustar ko taon. Sino ngumusta? Nagkita mo yung pritikong sa iskina? Hubog kay sa pritikong, di na gani hapit ka, barog. Murag nakatugtos ka hubog. Ay, tuas tindahan ni ng salud. Naghukas ka na tug, lago ka ayo. Murag gikan, gito nahugs ka na lang.
kuan Nya karon unsa man mo ingon ka nag-istorya mo? Dili. Bida sad Ay, oy. si Pariandot di ay atong silingan to dato. Nanto day kong si Pariandot. Si Partikong, si Pariandot di ay. Si Pariandot. Andot ba? Alain din nas andot di ay. Adi ay, usa na andot sa kalibutan taon lain. Kauba na ako sa trabaho. Aw apin na kog si andot nga silingan natong palahubog sa. Ay, di ay. Lalilibog ni ko. Ay, sige, baligo sa kunay. Dot! Binuang kay kanako, Dot! Putol gyud ang tumoy mo, Dot! Inana ka bagsik akong asawa-asawa kay wa pa taon may makasal pero ang plano lagi may makasal kalungsod tuig taon pero nabala ka ko sultian baka na ko siya nga duna ko'y anak taon ang ako ba nga di niya siya mosabot niya kibuwang hinuon siya nako mao nga ngayo og tambag sa akong amigong pastor. Sabay ko ikalagay kanimo andot. Kuan pastor kining duna ko'y problema pastor. Usa man na kaya itong tiwasan. Pastor eh. Joke. Usa ba ka na, ha? Kuan pastor kining ang ako magkapuyo pastor ba. Kuan ba pastor kanang plano namo nga pakasal mismo tuig. Unya? Nya karon pastor, na problema ko kay namo ko'y anak taon sa akong kapuyo sa una. Na anak ko ron. Naa sa akong inahan kay gibiyaan man taon sa iyang inahan katong kapuyo nako sa una kay kuyog man sa uyab niyang prodiner. Mao ba? Karon sa man ako pastor, sultihan man ako akong kapuyo nga may anak ko nga sa una akong kapuyo sa una. Wa di siya makahibaw. Wa lagi pastor. Wa sanday yung laligre. Pastor. Recorded by X Thunder Gaming. Anong wa man siya mahibaw? Kay wa ni mo siya sulti. Oo, wa lagi pastor. Daan pa ko. Ug ano wa man siya ni mo sulti? Kay mahadlo ka. Oo, pastor. Daan pa, Joko. Ano mahadlo ka man? Ha? Kay iso ka mong kapuyo. Ay, oo, pastor. Daan pa lagi, Joko. Kining katabang ka na ko ani pastor ha. Nakabay what I mean is nabaki katabang nako. Unsa yon? Oh, na, Nay bayad din mong tabak? Na, Andaan pa gyud ko. Bungo sa ito'y bawas mo na. Bitaw, ano? O sa mga problema ba? Kuan kini pastor. Mayo taon ko sa suggestion mo pastor ba. Mayo ka nga sultihan taon ako kung kapuyo nga may anak ko forsa mo pagpakasal ba. Sultian ako siya. O niya na after sa mong kasal na ko sultian siya nga may anak ko. Well. Super well. Kung ako ang pasultihon, mas mayo nga sultihan ni mo siya sa tinuod na may anak ka sa una ni mong kapuyo. Ug dili siya makadawat sa imong anak, kanang ikaduha ni mong kapuyo karon, well, dili siya angay sa imong kugma. Dili siya angay ni mong pangasawon. Mao'y pangasawa ang babae nga andam mo dawat kung unsa may naani mo. Ayaw ni anang babae nga dili mo dawat kung unsay naani mo. Mao ba pastor? Natural. Pastor gud ko. Tuho iko. Pastor. Bisan si tambang si pastor, yun bawa ako gadlok taon nga, basig biyaan niya at kung tinagsultihan ko siya ba. Mao nga, usak adlaw na. Kumusta ka na? Is that you? Yes, it's me. Patay. Ho. You, ay. Ang dala. Oy, Lotlot, amin sa imong amahang surambaw. Kung sa'y surambaw na nahibaw na ko. Doon na di ay kay gikapuyo. Usa naman sad ni siya. Lain na sad ning mudeposito. Binla na sa kagbataan na unya biyaan na pod ka sa mas gibuhat sa inahan aning Lotlot. Naisita. Nasam nang babayan na be, makigsulti ko. Hindi, para ba siya, upaw siya muuli tao na kaning muuli siya kadiyot sa ilaha, kay namatay tao nilang apo at taon. Unya? Kining... Tatay, asa naman ang ice cream? Anin ako puyos, tatay ha? Anin namin puyos si Lola? Patay!
Mao ni problema nako, saom ni nako, may gani kay pag-abot sa kong anak, wadi astina taon, kay may adto taon sa nabatian taon sa iyang lula taon. Rubida, saom ni nako taon ha? Usap niya akong buhato na, ni kong panalitan, uli na ako, na ingabot titina, na sila sa danay taon ng akong anak. Usap niya akong buhato taon, bambina, ati pres, sultihan lang na kustina daan. Biko no, usap man, kung kamoy pasultihon, sultihas tinuod o dili, adot. Mama Mary, salamat kayo. Salamat po. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karugad lawa. Si Andot, Ate Pres. Andot? Oh, si Andot taon. Problema ning Andot, Ate Pres. Nasigi kapuyo. Wakay bawo nga duna si anak sa una. Ang ikatong iyang uyab sa una, Ate Pres. Nilarga, biyaan siya. Ni Kuyo sa parinir nga yung uyab. Mao niya problema ron. Excuse me, Ate Pres. Happy na ba sila makasal? Magpakasal na sila sunod tuig. Ang iyang problema kay sultian ba niya tao na iyang kuan, iyang kapuyo ron nga in love ba kay siya, yung kuyawan nga buwag niya siya. Nga naa siya anak. Saon nga anak? Unya. Mao iyang problema. Sultian ba niya daan sa di pa sila makasal or after na nga makasal sila? May sultihan daan para nako. Bam, unsa man imo ikasultian? Kabasulanan. Bitaw tinuod. Bam? Kung ari ka sa bagong kasulatan, New Testament. New Testament, Bam. Matthew 5, verse 9. Matthew 5, versikulo, paminaw. Paminaw, gili. Paminaw, gel. 5, versikulo 9. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Ako buti pasabot nga kinahanglan iyang buhaton ang angay buhaton nga dili magkasumpaki ang iyang gikaipon karon ug ang iyang inahan ug ang iyang anak sa unang gikaipon. Sa ato pa ang buhaton niya ani. Sultihan niya. Sultihan niya gayod sama sa gingon sa pastor. Sultihan niya nga mauna iyang anak sa una. Pero di magkasumpaki. Ang dili magkasumpaki. So managdait sila. Karon. Bubuta ka na no. Mana ikaw gili sultiin lang na sila maritso. Ay! Karon. Patay! Karon kung dili makadawat si babae, babae. Nga duna kay anak daan sa unang babae katong giingon sa pastor, ayaw siya pangasawa o imong pangasawon katong makadawat kanimo uban sa imong minahal sa imong naa kanimo. Apan kun ang tawo na higog magulyat, no higog maor sa niya ang iyang mga kaliwat. Parehagod ni Ilmia, dawat mo tanan. Kani ayo panghagis pads. Kanino ang gulyat, wa man ni sila makasal itong una, wa pa sila makasal ikaduha. Wa bitaw. Karon, pananglitan og ingon ang babae, muri ang babae nga daan man ingon nga putlon kun niya ang putlonon. Dili ka mapadayon na niya. Bitaw. Unya imong timbang-timbangon. Timbang-timbanga diha asa may bugat sa imong balatian. Mawa ang imong anak or mawa ang imong ikaduhang gikapuyo. Mao na diha. Ikaw dong andot nga ni. Dong uno na nagmayo dong kay tinuod sakto to sa pastor kay og mainlove og pinangga nimo kun pinangga nimo sa katawo kun unsay nahitabo niya sa una ibaliwa na ikalimtan na nimo importante nga kamo karon ang katong anak nimo sa una dawato na niya bisag bagunsa pa total lalaki man ka. Pananglitan o kanang dili mo dawat ang ikaduhang babae iyang ingnon nga dili lang sila paipunon day dawata lang pero dili lang to sa paipunog puyo dire kinaingon matong anis lula ani na may puyo nimo. Lainon lang ako sa lagbay day makadawat ka pero mo anar nang iyang kuano ikapuyo sa may kinisulti ka nakasabot ako ang iya sulti as tinodang gituyo bagud ito. Mao lagi nga pananglitan og dili makadawat ng kining babae karon nimo ayaw pugsa kay lain man sa sa akong paminaw bitaw sa mga maong babae na murag may pakanagir o gamay lang. Nagir bitaw? Oo. Murag ka nang gusto niya nga siya may masunod usahay. Dili no sta nang adlaw ako nadungog pero na ako'y na maktikdan niya ba sa iyang mga linihukan o mga sinultian sa wako kita murag mo dominar siya panagsa sa iyang bana o sa iyang kaigi-kaipon. Mao yun.
Mao nga, ug ibalik nimo sa basayhan lagi, gingon man lagi nga sa Genesis nga ang lalaki mo biya sa inahan. Mubiya sa amahan ug muipon sa iyang asawa ug sila dili duhana usa na lang. Karon kay imong inahan muipon mo kung imong anak apan dili lagi makadawat ang babae magpuyo sa laglaing bay. Apan kun dili gapon si makadawat nga doon na kay anak ay na lang pugsa kay wa may kalinaw ang inyong pagpuyo. Mapayas na itong gibasa dito sa unang mga adlaw nga ang babae nga dili maayog kabubuton mura kag nakigiipon og leon og dragon. Matod panggiling hurong tukbom siya. Kaya may kalinaw niyang pupuyo magunsa man nga daghan siya kinumpra pag-abot kompleto walay kalinaw ingno kag putlo ng imuha di ka katuogan ang maghayang labi na pabukalan kang matika katong kuan lan katong ginabay ko sa kakabo nga muriatik mas grabe itong gibalita ka turni katong Igor patutok sa gwapo ug matso giwang liog pastilan. Grabe kayo. Pero ang kuha ko na ito Gams kanang wak no kuha ko to sa babae iya nga artera ko to ni Gams. Dili kanang sobra gito kabubuan si kuan. Wala to siya kuan pangunahuna lain ang iyang pangunahuna. Wa ati pres giingnan na kuno niya yang katong kapoyo niya nga ayo si tanaw gwapo kuan day batso day. Mo ba? Inga kay silos ko. Yung pato. Sa tabang sila tagduko. Pag yun yan, sinjas sila gam siya. Tinood na. Tinood ka na. Oo, tinood na. Radyo ka na iyab. Sinjas man niya, ana-ana niya. Tingalig yung una-una rin na uy. Una-una rin daw. Balik talan. Balik ta din. Timbang. Pareha na nagmigam nga sport kay. Sport kay. Sport. Balik talan timbangan dot kinsay bugat nimo mawa nimo ang imong inahan sport mawa nimo ang imong anak or mawa nimo kanimo na igiduhang ikapuyo unsa may imong bugat para nimo timbanga kay iuli nimo diri sa ko ang bahin gulyat ura doon ako gamay ka share o saman bab katubang bisag dili ko tinuon nga babae no pero katong suod akong lalaki katong nahimo na akong boyfriend ang talang punga kanang nang wa man mabiya na ako kay may mo kong gihatag tubig sa diyang nasakit ko diba karon wa na gano man ni uli na yung asawa salamat na pinagitay ito naman ko ang paso tihon